Hello guys, laag mi diri sa Busay. Ya, syempre pa-picture tayo, pa-video tayo tawad sa kasahagdan. Mo ni ang view diri sa Busay nga mo ang giarian guys. So, nindot kay siya view diri no, bukid kayo tanan, nindot kayo sa mata ang mga talan-awon. Tapos bugno jud diri, bugno maka-relax jud ka. Yan. Mo ni ang mga ilang mga halaman diri. Niya mo. Oni pa, pasapasot ako no hay, pa-picture dai to. Pa-video dai, pa-video. Yeah, para po ma-upload ko sa video Yeah, dire guys, pag-park mo sa pasag. Karo sa nato park na sa kanay. Para kuan ba, nasitrip sa napitaw ini pa uli na. Niya mao na magari dire sa Terrazas de Flores dire sa Busay. Pagkamana na mo kuan na. Sabi mo ato, paggutom na dayon ang mga dagan no. Paggutom na to ka, ako tagi na kamay. So, yan, saka-saka na po may direct balik. Picture-picture. Magkuan, video-video. So, rin dito siya. Kayo siya view din guys. Nasad siya. Kung basi ganahan mo mo anhin, nindot ang view din. Bugnaw kayo ang kapaligiran. Ano yung mga talan-awon din dakot man siya nga lugar guys. Dara na pa video na punta diri napita dire si video ana ako di ko mulihok na pa video na ay kwarta diri isip ala ako job ana ilihok nangayog kuan pa ngayog og ganang to gani bahin tagay niya kung kwartaan job ay nato ka. So, pa-picture no, pa-picture ta dere. Niya, grabe kay akong conductor ay. Ay kasi, may kay ni akong conductor gid, may kay ni siya ano mapay mo tandog sa buhaton. lami kay ko picture ikaw lami kay kan Sa gindot ay kuha no, nindot og resolve mao ni ang parking area. And then padulong mi anik sa CR. Mo ni ang CR nila dire guys. Nindot kayo ilang CR dire kay ang sulod sa CR na maka-relax ka sulod CR, pwede ka mag-disco. Oh, nasa si Dora. Nasulungan si Dora. Dagadawag sa view. Sulod sa CR guys. Music lang ang CR. Mura mga praning share sayo mo Mara bitagan nagkipag-Gutman bitaw. Sayo. Ngayon, tatagin music sa CR. Karoon pa ko nakatulog sa CR. Nasa na din. Music. Sugod sa kanta CR na na music. Ang sayaw kita sayaw guys. Alam mo yung lingwa ba? Nasulungan ni siya o grabe ka nagigitig-gitig mo ay say hangit na kasi dito sulod sa CR. Grabe ka ba anin mo kaya dito sulod sa CR yun. Nagigitig-gitig sila ang dibuhat kayo. Ito mga gatubad-tubad mo sila sinayaw. Grabe mo tayo. O makiglawas ba? Grabe ka maglawas. dito mo siya sa amin dito sa amin dito siya ako oh my golly so far kasodlon kalogsungon napiit mi guys napiit feeling namo kay napiit among lawas wag dili mo ni siya pwede ko under no kanang anaay ka sugat no na mo nang naa sila ko ano radyo girl na radyo diri silong na koy radyo dito sa taas pero na kung may mo sulod dili pwede man ay magawas na tanawa girl so kuan gid siya na just say radio smile imuhang ko grabe ka mo ang driver ako girl yeah ang guys akong driver dire guys tarunga diha driver tarunga driver ha mahal ba kaya nag-bayad na ako ang driver guys taro nga ka parang dito ka maputbol sorry ma'am sorry po ma'am ato na po may sakuan guys sa next destination there guys uy ginoo ko pataparon ko sa Mercedes-Benz Diyos ko niya kay naabot namin din sa next na mga destination din sa Ethiopia.
nindot po kayo siya din niya. Dako sa kayo ranang no. Niya pangpabot siya class katingan. Nindot kayo siya diri makarelax po ta. Ay, dako po na namatay. Pino na to sa unan. Mga borders na naglaglaag. Nay. Walang siya. Ay, dala ka, oy. Take na po ninyo, ha? Oh, lagi man na magkaparehagod. Nay, pinatition sa aeronautics. Skin talaga niya, ha? Whole year siguro ni. Bakit whole year na kung balik? All year na eh. Balik ka rin anak ko. Bakit in-increase lang mo? All year na life. Mo, murag simra na mo. Murag simra na mo. Nyaya, 40 ko no. Barato ba iya, ha? Engineering. Hilong lang ko ninyo, ha? Engineering. Hindi mo mangutana. Hindi mo mangutana. Assessing. Oh, masa di ay? Ang kuya, rin? Nabaw ka pila? 60 kyaw ko. Pag aeronautics yun si Javis. Alam siya ko. Paglo, dyan. Abot siya man siya naging wala pa lang punta. Mukuan na siya.
Pwede man ka any course, any 4-year course na. Gusto ka magpasiduglo, isip lang. Ma'am, inom ko ma'am ha. Kuha ka sa mo, Greg. Kuha ka na rin mong drink mo. Ay, ayaw, diri ma'am. Nawa, wapa na, oh. Klaro kayo na ito, apoy na bagtang.